Jong adlaw sa tanang naglantaw nga na ay si Sanu Republic, usa ka gold medalist sa roller skating Damg Olympics nga gipahitabo diha sa Bohol niadtong 1997. Gigawas ko ining social media kay usa po ko sa gisaaran anang gobyerno anang ato nga taga premyo. Unya tigbaksaan naman ron. Sakit kadung pamalandungon nga ang gisaad sa gobyerno naho hangtod karon wa jud mahatag. Nyatong nidaog ko pag uli na ko sa bahay, ang hingabot sa amo tulura ka putos noodles o duha ka buok kanini ang sweet corn diha po yung karne gamay nga mauray lang gihatag nahon sa sauna sa panahon katong panahon na ningon mo sila nga milyon po dahong dawaton mao ni nga uni hinungdan nga gakabikos-bikos na ko karon puno na ko sa utang lagi kay gahuwat pa ko atong ini ang premium ha gaghan ko gisaaran lang mga kauban na ho mga giutangan na ho nga makabayad ko gihatag na sa gobyerno tong premium na ho hantod karon maluoy mo ihatag na yung tawon to. Sakit kayo una-unaon sa ginino karon king kalag ko daw kayo una-unaon ning asaaran ta ang jawa mo sa ginino karon major bantag wa ko maunsa nga napudpud pud ring ahong tuway-tuway oo nag-adyo ring ahong tuway-tuway kabikos-bikos na ko are jomo premium agad ko giutangan anang buhol naitok na kasilagan ka ba o kalimtan na lang sakit sa dugo ingon sa gihaya karon kadugo ahong dughan kalingaw kanon huna-huna mo nang usahay kalibang dugo kining balatian kadugo ang dugan ko kadung at tiba agaho lang matambag anang aspiring roller skaters anang ato anang Bohol adadyon lang mo sa inyong pagpaningkamot adyo jud mo gundang unya labing importante sa tanan kalingaw mo katog para mapadadyon inyo mga damgo Linapan kung ako ragsoy sa harap ng bandila Kastila, kabang umaalipin sa alila Sinakop ng puti ang mga kayumangge